Ayusa pagkalamya sa kalbasa duldugon, porting pagkaayo sa higupon, parisan nagpinirito nga buwan. Aw digyo na mawa ang buwan basta dinuldog natong latoson. Di po na makalimtan ng ginamos basta ingon ani nga klase ang tukbonon. Gikilawan po na nato diya guys sa kamote. Adi apot tay pinirito nga taong, di matabas-tabas porting pagkaayo sa hinigupay sa mga singgawong sa dinuldog. Grabe makadaghigop sa usa ka singgawong gidaang sudlanan, porting pagkalamya higupon sa sabaw sa kalbasa nga tinunuan. Nasudlanan po mga pabawnan sa mga singgawong. Wanay na kampusundayag, alahos. Di na puta, sugdan na nato, madag-umong kalangitan na pod. Pero good ra kay na, may nang makaligo po ng mga singgaw. Gipas-an na sa usa ka singgaw nga tong mga materialis dia. Asos girikot-rikutan pas usa ka singgaw hadlok malupusan sa uwan. Arita diri sa gamay spring diri sa Taboylan. Porti pud pagkaayo sa diri, grabe tinawa. Porting pagkadindota tunaan, bugnaw kayo ang tubig. Daog arita diri, gibamutang na nato mga materialis dia. Gipanguhan na sa usa ka singgaw di atong tukbonon. Birada taron og dinuldog nga kalbasa. Parisan dayon aning buwan. Sos porting pagkaayo sa di apotay taong ato po nampikan sa pagpirito. Matik unay daghang pasudaya, gisugdan na paghiwa-hiwa sa usa ka singgaw atong kalbasa nga duldugonon. Hiwa na nagagbay sa usa ka singgawong dia para dili sumulig tukob, para ayos kayo ba. Gimaniho po nagkutlo sa usa ka singgawong dia atong guys sa kamote. Ato na siyang pikhan sa paglapwa. Matik dira na human naghiwa sa usa ka singgawong. Porting pagkaayosa labok kay atong kalbasa. Alhaos ato na nang ipangsod sa kaldero. Wala na nga tuhot naghiwa kay porting pagagamaya sa atong kaldero. Dira goods na na. Matik sugdan na tanas pagtak-ang. Aw goods kayo daog na nagkadaghununa. Ato dayon ang sabuan og usa ka galon. Aw sabaw may importante. Okay daog na ng sabaw kabis matagbaw tagdakop sa unod. Di pud matabas-tabas sa diring tubuda kay napo isda ang mga ilawom. Amo na siya ibis sa tabang, porting pagkaayo sa ilaw mo, grabe tinawa. Bisa kung saong pre mo nagdayak, di yun na malubog. Okay daog, iandam na sa ka singgawong na itong mga materialis nga nagsagol sa tong dinuldog. Ato sa ukban na tong kaldero, ato sa niluno daan na tong materialis nga luya, para maitos siya ba igbukal. Apilan lang po na to ning materialis nga usa. Agods kayo igbukal na aporte na pagkaayo sa tong dinuldog. Gihiwa-hiwa po na daan sa ka singgawong na itong taong. Ingon ana ra na siya kadagkuon kay ato man piritohon. Atong ukban og balik atong dinuldog og nalata na ba? Asos porting pagkaayo sa nabukal-bukal na. Atong testingan og kurit atong kalbasa og humok na ba? Asos daog humok na. Ato na ning butangan og tubig atong kinagod nga lubi. Kana mo'y gamiton nato itono. Pagkahuman og butang og tubig ag kupusan na sa usa ka singgawong na largo. Kupusan yun siya para makuha iyang tono. Pagkahuman og kupos ukban dayon ang kaldero, nagbukal-bukal ng pag-ayo atong kalbasa. Automatic ato na nang ilunod atong tono kay wala man ta kadala og saan. Kani usang ginit sa lubi atong himuon og saan. Adi po na matabas-tabas porting pagkaayusa. Gamit mo kining ginit sa lubi og dili mo makadala og saan. Asos grabe pagkalamiag sabaw sa atong dinuldog. Lami kayo higupon. Ikahuman og kayo-kayon din nato para masagol gyud iyang tono. Grabe ayusa sabaw pa lang gidaan sud-an na. Porma puglunos ang usa ka singgawong magsige og lantaw katukbono na adaog pabuton lang tanang bubukal ato sa nang takuban after pila ka adlaw natong hinuwat adi ara bibukal lang yun. Grabe pagka-espeso sa tong tono nagbuwa-buwa ato na nipikhan sa pagtimpla abot nga ning magic lami amo na ni siya magdagbida sa tong timplada. Ikahuman butangan din nato ning asin gamay ikotaw-kotaw din nato para masagol. Grabe pagkaayosa sa tong dinuldog espeso kayo og tono amatik itilawan na nasusa ka singgawong diha. Mga tilaw. Asos grabe nagkisi-kisi ang uso ka singgawong or maglunos ato na ni huwa-huwa natong dahonan ato ni butang sa tong dinuldog pang pahumot ba pag human og iwa-hiwa sa usa ka singgawong apikhan na tanas paglunod pimikos-mikos dayon kana goods grabe ayusa na itos pag-ayo atong kalbasa grabe pagkalamian naman sus ibahog na sa kanon nga mais borot yung pabawnan daog loto natong dinuldog ato na ning haonon ipuli na tanigtak ang atong kaha ato sa mutangan og tubig pikhan sa tanis paglapo atong guys sa kamuti una ato na ni ilunod kinagbukal ang tubig okay daog iguro nato ni siya lapuan isuday nato sa plato ug kahuman portipot pagkaayo sa tukbon aning guys sa kamuti lapuan. Okay daog butangan na tanig dibol atong kaha. Isunod tanig pika atong taong. Ato ning piritohon ipanglunod na sa kaha de largo. Di po di matabas-tabas ang taong piritohon. Portipot pagkaayusa. Isausaw dayon sa patis ug suka. Agods pug kayo. Ato na ning panghaonon igo na ning pagkapiritoha. Sakto-saktohon na nimo siya pagpirito may nang dili mapaig. Adi ara daog. Ato na ni isunod og pirito atong buwan. Wa na daghang pasundayag ipanglunod na sa kaha largo. Sakto kini ipare sa atong dinuldog. Ayos mi kini ipare sa dinuldog ang buwan. Isausaw di sa suka ang buwan. Asos borot ang pabawnan kay naluto naman atong buwan nga gipirito. Ato na ni panghaonon. Dali ra kay ni maluto ning buwara kay porting magagmaya okay daog kay nahuman na matag pirito sa tong buwan ato na ning butang ag suka nga tuba atong guys sa kamote gipambutangan na po na daan nato dag mga materialis syempre di po na makalimtan ang ginamos ayos po ganay ipare sa mga utan matik iplastaran nas mga singgawong na largo atong hukaran pagkahuman ato na ning hukaron atong mais nga sinaksakan og kamote mao ni pinakaayos gyud ipare sa utan mais ayos kayo mahugot kay busog adi ara ato na ning hukaron pud atong dinuldog nga kalbasa grabe pagkaayosa na sa atong dinuldog espeso kayo og tono grabe pagkalami higupon ikahuman iplastaran na sa atong hukaran largo iplastaran pud atong buwan kana goods ato sa ni pusakan og sili atong ginamos para maganghang maayos kayo alhos dera atong finished product di matabas-tabas porting pagkaayo sa atong tukbonon burot na po mga pabawnan sa mga singkawong anig tinukob aw na daghang pasundayag tukbon sa namon kay gipangkusla na pagayong mga singkawong forma nag mga lunos hala sige habab Habab. Bunal naman daw. So. Standing ubisyon lang. Ito dia. Sige lang. Abo.
Musbo. Suso. Nundog ko. No? No. Ano? Abi usay. Mo tuwing namus. Ya. Nako. Buat. Kuha ka ni daw. Tong. Tong prito ba? Oh, yummy. What anak? Namus. Namus eh. Ito eh. Tama. Tidak mga materialis. Daw. Buat. Tong prito. Daw sa liya patis. Walu pa. Nandiyo na. Mahugap. Pagyot. Pagyot. Binamos. Pagyot. Buat. Sokbro na yun. Anang putsalad. Sabi eh. Bo. Ngayon naman yan. Ano? Kabayong kumba. Ang usa kasing kaong dili kay buhat na bisi. Abyok. Grabe. Good. Kisi. Grabe. Ngayon sigaw. Tup sabo. Grabe. Asos grabe porting pagkaayosag tinukbanay sa mga singkaw. Grabe kusugam kadag higot sa sabaw. Nya parisa og buhat, di matabas-tabas puno na pong pabawnan sa mga singkaw. Grabe kusugam kadag panukob purmag mga lonos. Wa na daghang pasundayag mag shoutout sa ta sa tong mga singkaw. Shoutout kang Angie Sala Olson Bergmark, kang Isgana Momo Grace Marie, kang Laichi Odraho, kang Glory Mirota, kang Ernesto Torija Sibusa, kang Sky Tiger Marazi, kang Carl Waikong, kang Raiga Drapied Lane, kang Kiandel Clint, kang Joshua Manila, kang Ronnie Dagangon, kang Alvarez Gabata, kang Reyno Guard, kang Kane Bukandawal, o kang Brian Virano. Shoutout ta na ninyo mga singkaw. Comment mo mga singkaw sa atong latest upload adto to kog first 15 comments sa atong shoutout. Dili na ta ko to mga singkaw i-share og like ning video para mas daghang patamatukog.